Duha ka big time street pusher na sikop sa managlaing bypass operation. Dulan 300,000 pesos nga kantidad sa shabu nakuha sa mga dinakpan. Anang report. Tagak sa kamot ang duha ka mga street pusher nga galihok sa Davao City nga gioperasyonan sa Talomo Police kagahapon. Unang nasikop si Ayan Baldomar, kinsa nakuha og shabu nga mobalor 86,000 pesos sa landmark sa Davao City. Ato siyang gipalitan og isa ka sako nga kuan, yan worth og shabu nga worth 36,000 pesos. Og samtang nag-exchange na sila sa kuan sa atong pusher buyer na police. Consequently, gidakop na nato siya. Ikaduhang operasyon nahitabo kagabi, diin nasikop si Mark Villanueva. 256,000 nga gituang shabu ang nakuha sa iyang posisyon. Sumala sa dinakpan, gikan Cotabato area ang maong mabutang. Dugang pa niya, usa lang siya ka-runner. Wala sir, gabiyahe lang sir Asa gikan po, sir? sa Cotabato. Pilay ko, sir? Commission, sir? Mga ano sir, depende sir. Sa pagkasikop sa duha ka gikonsiderang big time street pusher, ilaha pang ginambestigahan kung duna pa kini mga kaubanan. Mao na yatong ginabuhat karon ato silang gina-interrogate para masubay pa nato. Pero ingon sila nga ang ilaha daw mga shabu is gikan po daw sa Cotabato.